Radyo natin quick break. Reporter nga to sa pulis. Sir, nasayod kita nga illegal ning masyaw. Labi na diri sa inyong lugar. Katap paghihapon ang masyaw diri. Grabe ginoon, wala na. Mao ba? Tinuan-3 mo ko ni resulta gahapon. Ha? Tinuan 3? Daan palagi ko? May paggirambol. Radyo natin quick break. Nay, unsa may sudan? Tanawa lang sa ref. Nya nay wa man tariff. Aw, wa sabtay sudan. Radyo natin quick break. Han, isa agra gud ning iring. Okay, Han. Nilabay ang unang ka oras. Oh, ngano na dugay man ka? Litsi ni iring ha. Kung wa na ako sundi, di ko kauli. Radyo natin quick break. Mga polong nito Makloy. Mga polong nito Makloy. Ang gaba dili magsaba. Kay natug ang bata. Radyo natin quick break. Noy, walay bayad ang bata? Wala. Kung musabak, wala. Lingkod na dong. Ngano man tay? Kay musabak ko. Radyo natin quick break. May usa ka hubog nga nakasugat og tambok nga babae nga may dalang iro. Hoy, di na nimo nakuha ang baboy. Iro ni Noyoy, dili ni baboy. Ayaw sagbat diha kay ang iro ang akong kaistorya. Radyo natin quick break. Fill in the blanks. Ano ang kinakain ng monkey eating eagle? Saging. Radyo natin quick break. Dok, unsay tambal sa akong kuto? Ngano? Unsa di sakit sa imong kuto? Radyo natin quick break. O Junior, sultihi ko sa tinuod ha. Bayot ka ba? Bayot ka? Dili tayo uy. Maayo kung mao. Sakto ra jud nga ako ray bayot ning atong pamilya. Radyo natin quick break. Miss, unsay sakyan nimo nga jeep? Siyempre, kanang may ligid. Radyo natin quick break. Han, naghapon ba? Nakita kog babae perting gupaha. Unya, Han? Siyog tutok niya, unya sige kog daig niya. Hangtod nga, nairita ko. Giunsa ni mo, Han? Giunsa? Simple ra, napalayo ko sa samin. Hala, oy, grabe dyan ni oy, sa mina ni oy. Gwapo dyan kay ko, no? Katawaanan. Radyo natin quick break. O Paulo, o ngano na late ka man? Nabunalan ni tatay ako manghod, ma'am. Unsay labot sa pagka-late nimo? Si tatay, gigamit niya nga ako sapatos sa pagbunal, ma'am. Radyo natin quick break. Mga polong nito Makloy. Mga polong nito Makloy. Mga gwapo, gwapa, mubati,
Kung tanang pangit, may sapi. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Ang tao nga buta, walay sala. Kung Magpabilin nga sarado ang baba. radyo natin quick break. Okay, class. Nganong ablihan man ang bintana ay kasayos buntag? Kay sirado man, ma'am. Radyo natin quick break. Si Satanas na pandol, nakasulti og Oh my God! Oh my God! Radyo natin quick break. Hubog kaayo si Mister. Nagsulob si Mrs. og costume nga murag si Satanas. Kinsa ka? si Satanas. Kuhaon na ti ka. Ayaw kog hadlo ka. Asawa na ako imong igsuon. Radyo natin quick break. Sa department store, Oh, apo. Daghan kaing tao. Gunit maayos akong sayal ha, aron di ka mawa. Ola, paglabay sa 2 ka oras. In your guard. Wa kay nakit-an diri nga bata nga nagbitbit og sayal. radyo natin quick break. Nag-text si BF kang GF. Hi, mahal. Hello, mahal. Nagunsa ka? Di padong nang matog. Kapoy man jud Mata pa kong sayo og mo. Ikaw di ay. Di sa diskohan, nagtanaw nimo. Sige, sayaw pa. radyo natin quick break. Kung makakita man ako ng liwanag sa aking buhay, gusto ko sayo. Sayo sa buntag. Lain man sad og sayo sa gabi. Unsa? Liwanag sa dilim? radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. When the cat is away, the mouse is scary. radyo natin quick break. Bisit nga shampoo ni, dili mo buwa. Alangan, wala may tubig. Haler, for dry hair gani ang gisuwat. Halaay, kabugo gud nimo oy. radyo natin quick break. Manag-uyab nagkita after 5 months. Love mo pa ba ko? Og si boy gikuha ang kamot ni girl og gitapion sa iyang dughan og nihilak si girl. May boobs na ang amaw. Shudi yots, kiver na paatik sa oka. Kilab siyang, masyo pa mi sa waki. radyo natin quick break. I love you. Shut up. I want you. Shut up. I miss you. Shut up. Ang ganda mo. Really? Shut up. radyo natin quick break. Yugi,
Kung magminyo ang isda og langgam, asa man sila puyo? Sa tubig o kahoy? Ha? Kuana, ambot nila bahala na sila. Ngano naguyab-uyab na sila, kabalong lisod ilang sitwasyon. Radyo natin, quick break! Pila day imong edad, bro? 17, ngano man? Tanaw na ko, dili na ka matubuan og bugas. Atik, ngano na kaingon ka man? Tanawa, wa naman ko space. Radyo natin, quick break! Kuya, unsay spelling sa orange? Para ka na, kasayon ra. Aw, asa ato? Ang color o ang fruit? Radyo natin, quick break! Una ko na higugman nimo. Unya kay wa man ko nangutana. Magbuwag na ta. Hoy, dili tanan nimong gusto masunod ha. Spoiled ra kay ka. Radyo natin, quick break! Tay, tagana og tubig ang baka. Dili lagi mo inom. Asa man nimo gibutang? Sa baso, tay. Nadang haga nimo. Butangig straw. Radyo natin, quick break! Mga polong nito, Makloy. Mga polong nito, Makloy. Ang kinabuhi, murag sugal. Usahay makadaog, usahay. Manikas. Radyo natin, quick break! Samtang nagsakay ang bata sa jeep, Noy, orong mo na, bi. Sugo sa lawas. Ay wala ra na, hunahuna ra na nimo. Noy, di na dyan mapugngan. Wa ra lagi na lagi, hunahuna ra na nimo. Unsa roy na ni Maho? Iats man ron. Wala ra na, Noy. Hunahuna ra na nimo. Radyo natin, quick break! Kung isukod ang wedding gown, dili madayon ang kasal. Try daw ang uniform mong sukod, basin dili pod madayon klase. Radyo natin, quick break! Bata nahulog sa septic tank, nisinggit og Sunog! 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 og naabot ang bombero og gitabangan ang bata. Oh, Dudong, nganong sunog-sunog man ang imong gisinggit? Kay nga no, og musinggit kog iach, iach, moduol mo. Radyo natin, quick break! Isog na bata. Kinsa isog diri? Gawas! Kinsa lagi nang isog? Lalaking nahuglawas o daghan tato. Ako, ngano man? Nag-survey lang. Oh, ang mga talawa na pod. Radyo natin, quick break! O sige, i-describe ang suspect. Orange o yellow ang buhok, sir. O gidrawing sa artist. Chip, maglisod tagdakop sa suspect. Yellow og orange ang buhok. Kung dili si Naruto, si San Goku. Radyo natin, quick break! Han, love ko nimo. Siyempre, asawa gyud ta ka. Malipayon ka ba? Siyempre, asawa gyud ti ka. Basin nimo lang ko gibinuangan, ha? Siyempre, asawa gyud ti ka.